Bueno mga kapaglaom, niya karon ng usa sa atong mga kaigsuonan nga gitawag sa Ginoo og siya karon na usa na ka Seventh Adventist. Mohatag dagamay nga interview. Sir, unsay imong pangalan? Alfredo Kipanis. Ha? Alfredo Kipanis. Unsa may imong reliyon kaniadto? Roman Catholic. Unsa may katungdanan nimo sa Romano Katoliko? Wato kanang dugem jud ko sa pari at puyo. Dugay kas pare nagpuyo. 3 years. 3 years. Unsa may mga roles nimo diha sa uban-uban nimo pare? Mga lecturer, may lecturer. Muhatag ka gamayng idea about sa unsa nga lecture nga inyong gigamit. Katong gitawag og PCS Paris Christian Seminar. Sige. This one, saan pagbago sa kinabuhi. Pag ikaduha, paghugpong. Pag sa pisto, pagkapistre, saan pagpukan sa pagkamanan. Pagkapispor, warin ka, dala na kakarmas. Gitugot na sa inyo sa Katoliko sa una. Gitugot kay ang mga kauban ako, nagidala namin sila kakarmas. Mao ba? Ang primero, Biblia gyud gamiton. Biblia. Unya, Kung ano dito, kanang ituduan na mo ang mga tao sa bago sa kinabuhi, dili pag-apil sa iya sa kalibutan. Pero kuman sa seminar, nakita na akong pagbago. Tuwa na mo gihapon. Ituduan nga dili na mag-antos ka hinayan. Pero pag kuman sa seminar, tuwa mas hilayan. Hilayan gyapon. Hilayan gyapon. Sa tupa way kwanto kainom gyapon. Kainom gyapon. Sa unsa paagi sir nga nakabig ka dias Ginoo sa pagka-Adventista? Tungod sa pagbasa na ko sa Balang Kasulatan. Mao ba nagbasa ka Balang Kasulatan niya? Sa may una gyud imong nasabtan sa Balang Kasulatan nganong nag Seventh Adventist man ka? Bahin sa ipapahunay. Sabado. Dayon, Inoon ang pagkaon sa baboy dili jud kung kaon. sa una pa. Sa una pa. Kay nakita man ako na sa lektura sa may panglawas nga ang baboy kung magpalit ka sa restaurant gihiwa gitan-aw sa may kuskop naa gid ay kagaw gid siyang gid siya. Dili na jud kung kaon. Hangtod ko nga Sir, kano sa mga na Adventista? 1980. Kanhi kaabag ka sa mga pare. Ang amo na ko kato si Father Navarro. Pero gitugot gyud sa inyo ang pagdala og armas. Gitugot. Usa ganito ikuan, Peace 1 sa to. Peace 1, Peace 2, Peace 2, Peace 3, Peace 4. Kisa may ngalan sa pare inyo sa una? Father Falcon, Father Navarro, o ang ikatunod ang mga pare nga amo si Father Kabulusan. Asam na dapita, sir? Asa nga lugar? Sa Surigao del Sur. Surigao del Sur. Mao. Nya pagka-Adventista nimo unsa may lang gipangbati, sir? Nihawa man ko sa Surigao del Sur. Niwala hawa ka. Oo, di ko sa amo sa Misamis Oriental. Ikuha na po ko ni Father Kabulusan. Nya Gihimo ko niyang iasahin ko niya dito sa mga kaiglesia, mga simbahan sa layo. Gitawag mo ko siya og kanang murag limar gihapon sa atua. Karon sa dito na ko. Ang mga tao musimba raman og pista. Kaya kinaanan mag simba og kanang Miyerkules, Biyernes ug Domingo. Wala may simba dito ng Miyerkules at simba sa Adventist. Kaya na may lang simba. Pagka Biyernes po at sa Adventist. Pagka Domingo, misa ko. Nay pangutana sir sa pistre, di ba na maggamit ng mga armas? Dili usa ang pagpukan sa panggamanan ko. Sa to pa unsam to nga klaseng Katoliko nga pukanon man ang kagamanan. Mao gani, wa ko kasabot ang mga tayo.
Sayod baka ang ubang Katoliko nga gituyo gitugot na sa Iglesia Katolika ang paggunit og armas aron mapukan ang kagamhanan. Muna wa nimo masabti, sir. Masabti. Karon ng malipayo na kakaron sa Ginoo nga nabiyaan na nimo ang tanan nimo nga mga bisyo. Oh, grabe ka malipayo sa Pamilyado na ka, sir? pamilyado na. Okay. Ang salamat kayo, sir, ng karon usa na ka Seventh Day Adventist kanhi usa ka Romano Katoliko. Dili ka kuan, sir, ng lay minister. Lay minister. Kanang ilang tigsangyaw nila. Lecturer lang ka. Lecturer. Say tawag niyo ana, sir, nga Facilitator. Ngalan to mig facilitator. facilitator. Okay, sir, salamat, sir. Balik ka, sir, unsa ti pangalan niyo? Alfredo Kipanis. Alfredo Kipanis. Kipanis. Onya ang inyong mga pari kaniadto sa wa pa ka Adventist, si Father Navarro, Father Falcon, Father Falcon og si Father Kabulusan. Father Kabulusan. Thank you very much, sir. Ang Diyos magapanalangin kanimo o magauban kanimo hantod sa pagbalik sa Ginoo. Thank you.